Ayaw kataha o gitaon na Dili ka mabot, makulitan ta Mga trending nga balita ug mga chika Ang programa nga walay politika Puro ra katawa Bernie B Talks Bernie B Talks Paborito sa tanan Bernie B Talks Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan Bernie B Talks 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 Kung na kay problema Ayaw kataha o gitaon na Dili ka mabot, makulitan ta Mga trending nga balita ug mga chika Ang programa nga walay politika Puro ra katawa Bernie B Talks Bernie B Talks Paborito sa tanan Bernie B Talks Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan Bernie B Talks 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 Paborito sa tanan Bernie B Talks Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan Palakpakan! Oh, na-epic siya pong palakpakan na. Dugang kulang di ko nag-epic nga pal. Thank you so much. Thank you. Be? Okay. Burang nangibot og bulbul tayo. Uy! Nagbabalik po ang Bernie B Talks. Nami diri karon naka-recorded diri sa The Masters Cafe. Yes. Lami kayo ang kan. Yes. Nacho. Tanan Pero siya pangalan Nachos. Nachos. Mo lang? Muna my God. Ang marketing head, ang tawag daw ni Nachos lang daw. Master Poppy, marketing head, ang siya ba Nachos lang? Oh my God. Ano na sa gamay? My God. Eh. Ganina kay ana sa ganina nga katong chippy ba? Chippy. Unsa chippy oy? Paul Mangon, Mr. Chips. Mr. Chip. Master Chips, Master Poppy. Naman siya cucumber, ano? Siya pangalan, Nachos lang. May ganda pa. Cheesy beef nachos. Ano na lang, pero dapat i-cheesy pa dyan siya. Cheesy. Beef nachos. Oh. Okay na ta? Butangin din ko nga ng Bernie's Choice. Nice. Oh, di ba? Pwede. Pwede, Kay pwede. mga names ba yato yung mga Pwede, ano? Pwede. Wala na lang ka nag-Drewberry. Oo. Gusto ko caffeine ka ron kay Morgado ka ko actually. Thank you so much. Change flavor. So, kung nadunggan lagi ninyo ang among mga prior nga mga gi-istoryahan diri mga igala. Mas malingaw tala mo. Na si Master Poppy sa Tubangan. Bago pang mata. Na si Juanito sa Atbang. Okay, so kamulo mi diri. Ay, na-retrieve ra gyud nako ang kuan. Ang letter mga igala. Pero one bar na lang ko no. Happy sa tumalubos. Wala din ako na-download din eh. Okay. At so lang, puslan mga nakoy kuan. Nagpalit yung kuan eh kay para for the sake yung lugar nga maka-auto. So natay Bernie Talk tingog mo laban, ug mo balong. Yan. At ang inyong atangan hapit na. Kani may galaw. Oh. Noise. Papremyo. Paswerte ni Bernie. Karong bahimong lucky day. Swerte ni Bernie. Nagsugod na si Kong si Bernie nakala.
Nice. Maglipay tatit ang Di ba? Oh. Oh, tama na. Ang sex bomb dancer ang nagkano, di ba? Pila ko mo. At tanginin nyo na sa mga atong mga programa, tanginin nyo na sa atong mga tuy tama na. At tanginin nyo na sa mga barangay nga tong atuan. Correct. Paswerte ni Bernie. Ayan. Ipapro pa naman ang budget. Nasa tong abayan. Itong barangayan, depende sa budget may gano'n. Amo lang nga, pasalamat lang ba nga sa inyong pagsupon lang ay ako. Okay, tama na. Again, naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7. Atong programa is Monday to Friday, 8 to 10 p.m. So kung nagaling ko ilakaw, dapat da ingani din ta. Mag-recording. Correct. Mas gasto na ginoon. Mangita mataglayin mga areas. Kaya magunato na. Wala lagi tayo time or way tao. Dapat magunay tao nakatutok 24 oras. Dapat karon pa lang maghatag ng mga letter. Mga cafe nga pwede Correct, ba among correct. episode mo ana diha. Lagi Sige, letter we'll do para that. di sa kon. Sige. Na ba ni bayad? No, it isn't. Ana dayon. Okay na. Sorry. Usa day reply na kung nabay bayad. Aren't we? Samo. Madaot magubaan ko ang reputasyon ni attorney. Magubaan ang reputasyon. Kanay nga nga klase nga joke dili pwede na to nabuhaton ha. Nga na si attorney kay magubay ang reputasyon. So na si attorney wag gini nabadlong na si to. Ang English na kay, how much is the damage? Ni Sabot. Pila may damage na to ana, di ba? Nga naman ang term. How much is the damage? Kaya katawa. Kasi nga, ay wala lousy. Wala ko na download ang Poor Adeline. Ding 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 ding. Anyway, simulan natin ang atong letter for today. Dear Councilor Bernie, Sampaina, and Attorney Drew, Sawari ka. Sawadi ka. Sawadi ka. Sampay na. Mamuang. Kuha na. Nahamang mo. Kuha na nga greetings daya. Kuha nga greetings. Sige. Borog ka ganag yung gikang Thailand ba? Ay, di ay. Sawari ka. Sawadi ka, Thailand. Sampay na. O hindi pa mang Kalo-kalo. order na lain. Naamang naman niya. Dear Councilor Bernie, sampay na Attorney Drew mayang adlaw. Ako di ay si Joy. Di ba dili kayo Dili sadness. Ako di si Joy og na ako'y problema. So sad na siya karon. Nga problema nga gikagulan sa akong love life. I am currently in a complicated situation. And I hope makahatag mo og advice. Here's my story, colon. Klaro kayo na, ha? Klaro kayo. I was married 20 years ago. Okay? Pero mga 1 year pa lang sa among kasal, ang akong bana nilarga sa Dubai. At first, nagpadala pa siya og kwarta og sige mi og communicate. But eventually, he stopped reaching out. Ay, nawala yung kamot di ay. Abas. Years passed. Og nakadungog ko nga naa na day siya kalib-in dito sa Dubai. What? How fast? Nakasakit kaayo pero I tried to move on and accept nga wala na mi. Fast forward to now. Nari nga na nga grammar. Fast forward to now. I should say fast forward to yesterday. Fast forward to now. Nakaila ko og usa ka lalaki nga buutan kaayo og very caring. Liwanag sa dilim lang ang peg. Sa sugod na lang. Itago na to sa pangalang si Mark. Kani may ngani nga sa mga buutan kaayo, very caring. Buutan sa mga anak kay musundo. We've been together for a few years now. And I can say nga siya jud ang nakahatag nako og kalipay nga dugay na akong gipangita. The thing is, ayan na. Wala kay bao iyang pamilya sa akong past. Nga technically married pa di ay ko. Ay tama no. Kay sa ilang tan-aw single ko. Now iyang pamilya is pushing for us to get married. Okay. Kay gusto nila nga magkauban mi legally ug mag-start mi og pamilya. Ito na. The problem is,
I am still legally married. Can I still get married legally with my new partner despite of complicated status? 20 years naman mi walay kuan. 20 years naman mi nga no Bulag. communication or bulag. Tapos na naman siya pamilya dito. How do I explain this to his family? Dili na ko gusto nga maputol among relasyon pero kabalo ko nga murag lisod na makuha ang annulment or divorce. Wala naman jud ko'y contact sa akong ex-husband sa dugay nga panahon, 20 years. Pwede ba ni ma-solve legally? Attorney, ato Lagi sa i-focus. ko kaayo, no? Change Wala tayo focus. legal ka. Change focus. Nang inaot ko sa inyong tambag, especially on the legal side. Saan mo kini, legal o legal? Legal. Legal. Mo galing ang gini. Naglibog na jud ko sa akong sitwasyon. Pero I really want to move forward and be happy with the man I love. Dagang salamat ang nag-uol, Joy. Ang labo ha, labo. Ang labo mo, ate. Ito tala labo ha. Ang nag-uol, Joy. Mag-play sa tag-song mga gala. Play sa... Kaya na'y bahala pag sa kanta ba? Ang bagay ni nga kanta kay Liron Sinta. Layo. Joy to Joy to Namina mo sa Radyo Lampornas. Bernie B. Talks, Melotas 95.7. Bernie B talks. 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 Oh yeah, balik ta sa atong Bernie B. Talks. And ang atong letter sender, wailain si ang nag-uol nga si Joy. Naku, Diyos ko, mag-isip, may gaya. So, nag-uol, Joy. karon pa ka. Tao kay ka. Medyo lang, asang katawa? Katawa pag yun. Yan. Okay. Si Joy, naminyo gid siya legally sa Pilipinas. Then a year after, nag-Dubai. Tapos na okay pa ang tanan, nawala ng contact, so naibawan niya nga nanay lain kalib-in dito sa Dubai. I think bawal na sa Dubai, no? Isumbong ka na to para para ma-deport siya. Di ba bawal mo dito? Hindi pwede nga siya happy. Correct. Dapat tabla-tabla na niya. Tapos 20 years after, no? So nana siya na-meet someone. Ang problema lang kay buragwa siya nagsaba sa iyang sitwasyon. Siyempre nagpakahilom siya siguro siya. Correct. Siguro young pa siya to kay 20 years ago man. So siyempre ang pamilya kay nagtuuman nga single, siguro dugay na sila. Correct. Siyempre may na gusto na make up po. Pakasal na mo mga day, labi ng mga nanay ra ba nato karon napagyapon sa kanabang kalay ra yun to naay kawan. Naay bas gikan siya. Na ba? So, moto, ang problema, para niya, 20 years naman daw silang bulag. Pwede na ba na nga magminyo siya? Kay 20 years na silang bulag? Dili. Or unsabay mo di legal nga buhato niya na, nga 20 years naman daw sila. Kay as of today, pending pa sa Congress ang divorce, di ba? Oo, tinuod. Tama ba? Tinuod. Or nakapasa na ba ang divorce sa Congress? Tapos kailangan pa og Murag gi-bycam pa masiguro na siya or gi-hearing siya sa Senate na Pero po. so nahulog pa ron nga wala pa gyud na Oo, na-provide. wala pa. So pwede ba daw na ma-solve legally kung unsay buhaton ana. So mao na atong hisgutan. Attorney Drew, 20 years. Nabanay kwan nga pila ka years nga kung wala na mo nagbulag, pwede na dayon Kung wala naman nag-uban. dili na legal inyong panag-uban. Dili. Ang ano man good, ang marriage is a contract, pero it is an inviolable contract. Meaning, dili siya kanang maguba just tungod sa isa ka will sa isa ka tao or will sa isa ka asawa or bana or will sa bisang kinsa. Dili na siya maguba nga contract. Whereas kung imuha na siyang i-compare sa other contracts, nga pwede ra siya nga mawala as long as magsabot. Kani, dili. Bisan pagdugay na sila nga wala Wato na nangita ko sa expiry, wala gyud expiry no. Oh, wala.
clarify riyan ni ha. Best Wala, before wala. ang nakabutang. Best before. Ano? Sige. So, yung ana. So wala there's no such thing as may kag 20 years, 25 years, Wala, or walay 50 years prescription. na. Labi na ang atong istorya kung sa Pilipinas, sa balaod sa Pilipinas, kung yes. kasado gyud ka diri, Kasano gid ka. Okay, and if you're planning to settle down with another person, imo go through gid ka sa kuan ka na buslot sa karayom. Iyana. na may usay ana makalusot ang uban. Ibut atong nakakuha sila og certificate Sa of karayo. kuan singleness. Na ay uban ha nga ga-convert sila og lain nga religion that Ay. allows divorce. That allows divorce para madali lang. Aso na sa ingana. Naay gakay tabuan na diri. And it's subo kaayo kay para lang gyud nga you know kanang mag-change na lang kag religion para lang gyud nga ma-serve ang imuhang interest yeah, ng yeah. ana. Kay mas dali man good compared sa annulment nga mo go through kag pila ka years. Pinakadali siguro 5 years na ma-annulled ka. 5 years. Oo. Correct. Tapos Tapos ang gasto ano, wapay-apil ang gasto. naay bago nga law, I think 2018 ni siya nga. Example katong iyang bana nga nag-Dubai. What if na citizen na siya dito? Okay. So, pwede to siya mag-file dito o divorce or abot na ba divorce pag gani dito? Pwede siya mag-declare dito nga kanang masingle siya. Tapos, katong nabilin diri, ang iyang buhaton, iyang ipa-recognize ang judgment dito nga country diri. Iyang ipa-recognize para ang- ma-single po siya. Para ma-single po siya. Oh. Kay ang rationale sa Supreme Court ana dili dapat ma-put into limbo ang isa ka spouse nga nga naa na diri nga walay partner or ang isa malipayon tapos siya kay dili pwede nganong dili man pwede siya may mong malipayon nga ikaw na nalipay na Correct. sa lain nga Tama. nga country or with other person. So as long as if na ay pwede ang divorce decree sa Dubai, I'm not sure pero if pwede tapos na-declare nga divorce sila dito sa Dubai, pwede ipa-recognize ni Joy diri sa Philippines ang decree dito sa Dubai. Recognition of decree. Of Pero kana divorce. kailangan kuha na effort po na atong banan niya dito. Oo. Oo. Ba, para ano ba? Oo. So mag-communicate yun sila ba nga ani na lang malipayo naman ka. Iyata na lang diri sa moa nga kuha na ka diha, single na ka na ba? Daw bigay ko mo reply sa no, I miss you. Hay. Ito na sad lagi ta ba? Talagi, uy. Okay naman tana ka. I want to see you. Uy. I want to see you and yours. Dito na sad talaga yung magkabuang-buang na sa naman. Basta kay ano lang ha, basta kay na citizen lang si husband dito. If na citizen siya, tapos walay gi-file anything si husband, pwede si Joy ang moto dito Ay, in fairness, nami kaila di ay nga nakasal sila pero sa laing nasod. May galing kay Murag, wala pa bitaw na napadala diri nga naminyo di sila. So ang resulta, katong babae dito sa gawas murag nakitaglain. Pero siya, pag-check niya diri kay wala na government to government ba nga murag sabi wala na refer. register ba na yan, ano? So, ang resulta, single gyapon siya. So, dili siya makasuha na baka mag-change yung asawa dito. No? Kaya paabot diri, single man gid siya. Yes. So, nagminyo siya. So, walay sangit sa iya ha. Kay, kuan man sa Sinomar. Balay divorce dito sa gawas, no? Pero if ever lang ba, what if kung may kalit lang po siya dito, liling dito, lahi ragiday siya. Nibalik na sa, okay naman tana ta. Nibalik pa mga, I hate you. Yan naman dahil lang ka. Ano? Pero niligid ba yung nga kanang nagminyo mo tapos magbulag di ay kay panarbaho ing ana. It's either muapas ang isa. Paminaw mas sa popit. Apas lagi din. Apas lagi dahil ka. Kaya ano ba ya? Married na ba ya mo? So dapat you're meant to stay with each other. Kita ka sa iyang symbol. Yan, ito nga ang isa niya, no? Tapos, iyang gi-clarify, ana, dapat din ni maluya. Pariyag yung energy. Kaya, say, maluya man eh. Pinong saan ka? Dili, dapat. Sabi ko lang gabi. Perform yan. Pero again, wala gina sa atong balaod diri na. Una na mo sa Pilipinas. Bisa pag 20 years, 30 years, sa ngalan nga wala pa divorce as of today sa atong pag-record. O kwan po kung unless na lang kung namatay ang isa.
Okay. Sa ingana nakadugay. Pero wala giingon nga ka nang mato ka sa court nga, maingon ka nga, pwede magbulag na may diretso. Yung may divorce diri. Ang difference naman good sa divorce ug annulment, kay paspas ang divorce tungod kay gamay ra ang grounds nga dapat nimo i-prove. Okay. Sa annulment, stricto siya nga naman. Kay ang Philippines, manggod, gina-preserve nila ang family because this is the basic unit of the society. Gina-preserve ang family nga mag-uban, kung pwede, kung say problema, masturyahan, Masturyahan gid kay pa, yeah. Ma-preserve gid Mura i-save you dapat yeah, ang kaya ang relationship Philippines sa family. is a conservative country. Yun pa nila, I think the Philippines lang ang walay divorce law sa kalibutan. So happy na Di ta dili ay. mawala na Kita lang gid daw. Murag ay appeal day Vatican. Oh, yeah, but Nagampo ka na mag-divorce siya dahil. Ha? Nagampo ka mag-divorce siya. Dili man dagan mag friends nga dili na happy lang married life. Tapos kung mag-away sila, ikaw din istoryahan. Ana, Tamo hindi nga, may pa ka maka-understand sa ako. Ano man na? Aba. Ano man na? Imo na reply na. Narabay bagong sapatos ron ni Gawa. Sumana na yung sumpay sa linya. Mga chustimel. Pero again na 20 years, bisa sa kadugay. Siya sa kadugay. Dili gid gyapon kon. Kung Wala kung prescription mangilad ng ba ka, marriage. kung nangilad ka, nagpakasal gyud ka, nakalusot lugar ka nga nagpakasal ka. Ta later na nahibaw-an nga, uy, married man di ka ana. Nanay mga evidences. Mapriso ba to siya? Oo. Mo ba? Oo. Kisa may pwede mo reklamo. Ang katugilad. Mo reklamo palugay siya. Okay naman siya. Ba? Okay Ang naman katong siya. iyang asawa? Oo. Iba na. Oo. Oh. Katong, what you mean? Kung gilad. Oo. Kung gilad. Okay. Naman tay, Kaya ba siya nalipay po ng asawa finally? Oh. Nalusutan na mo sila, baby. Sawa. Ganun lang. Oo. Pwede ba mo sumbong? For example, kung ang asawa kay di gusto gubot, pero ang relatives may yung dili kay na kay right kasuhan gyud dapat ang bana. Pwede ba na mo kaso ang parents kay gusto mo kaso pero ang tungdan di na ko mo kaso kay kapuyan ako. Dili pwede. Ang katug yung kuan, privy sa contract, sa marriage. So siya ra So gyud. kutob na sila sa kalagot. Kutob na sila sa Or yaw-yaw. mo hire sila og killer. Mora na ilang yan na. mabuhat. Oo. Pero nung ka nga sila mo file for their siyempre simba ko hadlok man tang nahitabo na si mong anak sa imong kalagot dili mo file ta ako'y mo gasto kitay mo file pag dili gyud gusto ni Dili. Wala Wala gyud gyud. mahitabo. Wala gyud mahitabo. so dili na siya Kay automatic pwede man good nga kanang tungod lang sa nadala siya sa inyuhang pag-push niya nga makigbulag siya. Pero pag abot dito nga tunga di ay dito na sa trial, dito na siya sa witness stand ni balik ang iyahang ni bati siya kaluoy sa iyahang partner hantud dayon nga tama. ay dinala nato ni dayon nun. pwede. So dapat siya gyud ang mangusog. Walay kuan. Unless na lang siguro kung minor siya. imong bana usa ka na nangabit anang taloy-loy ang naw sa bana Kalami na lang. Amana na. Di ko ngayon ko mag-ibang ulam. Balik din sa dayon. I miss him. Nalitsugas. Meow, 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 meow. Ganyan kalaki, ha? Pero tama, klaro. So again, sa atong letter sender, bisa pagpila ka tuig na. Again, akong balikon as of today sa atong pag-record. Correct. Kaya basing mga 10 years ago na ninyo nadunggan. Basing na-approve na, pero as of today sa atong pag-record, sa balaod sa Pilipinas, bisa pagpila ka years, sa ngalang nga wag yun mo na anal, wala. O saan yun ang kuhan? Legally separated. Saan yun na yun? Ang legally separated, kuha na siya. That is, para lang na siya para ma-divide ng inyong properties. But actually, mura na ang effect niya, pero dili mo pwede mag-marry again. Pero kana lang sa mga rights, separated in fact lang mo. kibali ka ng about sa inyong mga property. Ana. Basically, so, kana wala lang kay yun. labot. Ana. Lahi po ang pag-prove, ana? Unsa man na? Oo. Mas dali ba na or unsa man na? Mas dali siya. Mas dali siya. Okay. Mas dali siya. So, kibalik, for example, kung unsa man na yung mga example na, for example, natay gipalit nga property. Oh. So, tungod kuha kay na. legally separated na tao sa may Pwede siya, magdialan na yun, mag-liquidation na dayon. Ana, magtunga mo sa angan niyo. then after that wala na kay kung ako gipalit Wala na na. property na ako Wala wala na kay kay apila ni. labot. Oo. Basta nanay legal separation nga decree.
Pero mora na. Mora dili mo pwede mag-marry again. Pero mo lang again, ang pagkasal dili mo gid. Ang tama ba na? Ang divorce o annulment, apil ang simbahan na. So na, kung divorce ka, pwede ka makasal balik sa simbahan? dili ko kabaluan sa Kana- lahi man siguro sa Catholic. Pero sa amua na ay uban nga mga pastors that they basta kay ano lang yun, wala na yun mo. Basta ang ilahang ikasal, hinlo na jud ka sa papel o sa So, pwede na emotion po sa tanan. So, pwede na po mo ikasal? Ano Na ay din na? uban niya na. Ang divorce. But I don't know sa Catholic if na aba. Ano? Mm. Mas bugat ang Mas civil bugat ang kung civil. legalities ang istoryahan. Ay. Pero kalang civil, dili na, so man pagsipalitan ng civil. Mora mangyapon. Mora Mora mangyapon, oh. Mora. Same lang. Di pasabot ka kay sayon ka nagpakasal, sayon na lang po ka ang sayon na po ang process sa bulag di mo dili. It applies to all. Munang ako, kaduwag yung nagpakasal nila. Para wala yung kuhan ba yun. Wala Dili yung ko kanya question. pwede nga bulagan. Nag-civil yun mi, tapos nag-church yun. Para dili. Dili pwede. Mag-antos Sure yun, mag-antos yun kaaning dagway. Pero kabala kami, nag-enroll ako, nagpainan ako sa Anytime Fitness. That's a child. I should. Sponsor. Para ka nang muhukas siya pa mag-ano bitaw siya karon di naman good. Muha na siya muha mo digwa na siya bay. Di pala sa una ba nga pag oh my. Kanang magugas siya plato, nakapakon imong lubot. Karon wala na nang guna bay. Mo nang nag-declare naging mag-gym. Hapang-hapang din. Mag-gym na gid. Nay nga na nga. Ay, ako na i-apply. Fast na yun, tadi rin. Be tagay effective gyud napalit na tong okay sa tong amigo kisa to si Okay, si Kuya Aldrin. Oh, Kuya Aldrin. Si Aldrin. Katong kita mo tong napalit yung napantalon nga katong Oh, humo kayo. kato ako. Perfect kayo. Oh! Pang-asawa kayo siya. Dabe. Pwede na din na mamanti. Dabe. So, daw, Ano mo? Mukhang anak. Hindot kayo. Basta sapot kiniling, be, ayaw lang git ang duster. Kaya mura kong naglulog ni nanay. Wala, okay. Kana lang yun. Kana ko, support ko, sige pala, pinanipis, kana, okay na, kana mga, Bugnaw bugnaw nga mga, kanang, mo na dayon, kita na rin ba? wala na yan. Ana, mo na itong mga ganahan ba? Pero karon mo rin isa dyan nagyug kang di na ni pwede mag-gym nagyug. Kaya gadigwa na sining mo tanaw sa akong lawas mo nagwa na ni nada ba? Bata para bata, 40s para bata. Dapat mga 80 talami pagyapon ta may ganun. Mga Albert Martinez mga mga Ian Veneracion. Mo lagi. Problema lawas sa ang performance ana. Bata nang uba nagsugod pa lang gano'n na. Dito lang ko matubang sa imo. Sa lang uban nga mo pa'y pagsugod ka. Gano'n na, oh my God. Nara mo teacher, oh. Nara mo teacher. Kuya, tuloy rago ni Kuya. Katong style sa kadlawon ba? Ingilingin na sa ning namalhan na to naswala. Ha? Nadi ay? Christmas time means laughter. Ikalipay ginamo na dahil. Sige na ko nag-gina-advertise diri sa podcast. Tana magka-love live gini si Wala lagi ni Sam. PM sa imo, Sam? Wala. Or sa imo cons? Wala yung nagpatabang Wala, mag-build. Please. Sayang kayo. Ang kaputli, sayang. Ang kahami, sayang. Wala, namalhan. Nag-dry skin na siya. Guwapa man siya yung pananaw, pero dry skin na. Gapagis-pagis na. Mura siya, ka naligo sa suba na pag-anan mo. Wala. Puti na dahil sa ano. Grabe siya, mi. Ay, udi. Improve. Palihog ko. Tabangi ko ninyo. Pero imagine ninyo si Sam. di ba? Daxmack. Karo- Daxmack na. Siya wala pa galing sa love life. Kaya di ba malipayon? I'm sure, grabe. Magtumbling-tumbling siguro niya siya pag mabot sa kuan siguro. Pag mo report siya sa office, gikan sa ubos, santod sa kuan, magtumbling Murag siya. gymnast pa. Good morning. Hindi siya mag-elevator. Dito siya sa stairs para maka-execute siya tarong. Imagine mo na the joy. Abutin niyo eh. Ako joy amo na of the Lord Muna is akong permitigin na my post, please. My God, mas gwapa pa ni Vice ganda. Oh, tinuod.
Ambot lang sa bank account kung mo level ba. Yun lang. Gawig lang Yun na si lang. Vice ba? Sa mga nakakuha siya kayo, my God, oh sayang. Oh, isa man ito na diha. Baga pag kay foundation si Vice. Oh, baga, mo gid. Upawon pa gid to. Sus. Kayo na kayo. Oh, dagi baligyan na ka na mong tarong day ha. No question mag 50 na December sale. 50% off na ni. Sus, maluoy mo. Maluoy question mo. kay Vice. Gakuan ka na siya, gawig ka na siya matulog sa nakakayo. Magdili. Dili. Napalit siya og kanang kuan, kanang mga alugnan nga ang kanabitang iyahang sa tana punda. Mga dagway nilang kuan, mga beauty queen. Para tabunan na naw. Charot. Hi! Sa mukha. Unsa sa? Ideal. Again, nasa tabay sa change tag spot. Lagi. Sa ideal man daw ni mo. Ideal? An ideal person. As of today na. As of today. Wala, actually. Sugarol, mga yan na. Sumanigarilyo. As of November 6, 341. As of today. Sige daw. Unsa di ay physically? Tanan. Bisagasa. Tanan yung aspects. Di ay. Dax makangalan. Char lang. In regards Imo sa magud sa katong tabato. kon sa tuang kuan man good playback. Oo. Unsa di ay? Unsa ba? Kanang wala makayo uy. So Wala na basically, kay ko gaam after good actually kanang kuan na gyud spirit na gyud ka karon. Di na ko mamili. wala na siya standard. Basta tao lang daw, guys. Basta tao lang. Oo. Basta mo ginawa lang. Ginhawa lang. Kabalo maligo. Mura man siguro okay na kuan na. Ha? Delikado. Delikado. Katong bago ni Solon, gajim, ana. Oh, ato. Dream na nako. Johnny Bravo. Dream na to siya. Dream na nako na siya. Ano Dili ka nang gusto itong type ni Mami G, ka ng mga niwangon, Di ko ginag-baby ha. nambura ka ng garag biboy. Niwangon. Di ko ginag mga lamya, oh. baby ha. Di ko ginag mga baby. At Ah, least mga yung- ka-age na ako or older, anak lang. Papapapa. Oo. Yes. Mga dad Pwede siyang bod. father figure. Yes, actually. Ipalayo si Paulo. Bro, ipalayo si Paulo. Uy, actually, ginan kong mga nerdy ra. Oo. Gusto ko matsyada mong conversation per me. Naku natunan sa iya ha. Akala mo lang yun. Gusto na niya nga ang iyang likod hanigan og lesson plan. Sige diya talikod kay lesson plan ako ibutang sa likod. Naayon lang. Mara maniglapid ako likod. Tanaw na tong mga class grades. Okay sa imo ka nang ipauban ka niya mag-check og test paper. Sir. Okay, rasad ba yan, no? Tingala ka na ganan sa bangko ganan. Ano sa man ka sir? Si Sam. Panamino sa radyo, wa nakita akong facial expression. So, ato mo sa Spotify or sa playback.tv para makita niyo ang dagway. Ha? Ang white lang ang nakita. Balik ta sa letter sender, be. So, again, sorry, ma'am. So, dili pa gid pwede. Ang problema po ninyo isa karon kay wa di ka balo ang parents sa guy. So, sa man na pagsulti nga actually minyo day ana. Medyo dako nang away ha. Tadako ng issue ha. Yes. Ikaw, Sam. Ano mo nagsapa? Nga na din mo sa una. Correct. So dapat, no. Pero sa ano pa lang, sa pagsugod pa lang nila ni Guy, kabalo na si Guy, Oo, diretso. I think so. Kabalo It's gid just siya. that the family sa Guy ang wala kabalo. Yeah. So mo I think so mo man ay mula hotay. Parera man na sa kanang kabit o dili. Dapat ang isa diha mo nakabalog yun sa sitwasyon. Kung ang both girls wala kabalo nga na bulabog yun na. Impas. Anak yun na siya. So parera na siya. Yeah. So at least nakabalo na daan ng isa nga mo di ay arum barayin. So kailangan niya sultihan. Kaya kung sa lain tao pala makabalo. Pero I think di man na lisod gamay pero at least mo na imong bana naman diha. Or naman ang lalaki nga mo depende sa imo. So siya mo gyapon mo explain. If ever manggaling dili mo sugot or na something nga problema. Then what ay mabuhat mo na ilang reaction. Okay, Na baka sila to, no? uban pod cons, example si Joy o si New Guy, nag-abroad sila. Tapos nakakuha sila og citizenship sa gawas. So pwede na si Joy dayon mag-file. So pero taas-taas gyapon kayo siya kay sa Baha, taas gawas gyapon dili siya. biya ka basta-basta ma-citizen.
Unless siguro nga makaminyo ka og citizen dito. So pwede gina ba nga nagbulag siya dito sa Dubai ni uli na siya. Ta nakita sila otro. Lavender Fields. Bumalik, no? So pwede ba ta mo? My God, nagsunod sa kasalaban dito. My God, kilig ko na ni Jericho Rosales siya. Kilig ko na nila karon. I don't know. Tungod ba kay kalok-alak mi ni Jericho Rosales? Wow! Look-alike mo diri lang. Ang dimples mo ba? Kulot-kulot. In fairness, duga, kiligong ko sa ilang duha. Sa Lavender Field. Tanong ako siya. Tapos sexy kay siya, no? Wapak. Tapos si Jericho Rosales. My God. Kinsa gini mo idol diya si Jericho. Jericho. Lavender Fields day gyapon. Jody Santa Maria. Ayan. Ibawa na ba niya nga. Nagkita na ba sila? Nabuhi day si Juan. Update guys sa mga Buhi day si Jericho Rosales. sa mga nagsubaybay lang sa TV. Buhi siya. Sa mga Netflix. Sa moto akong gingon nga, bisag may mo lang tag Edo Manzanog, Albert Martinez ba nga. Bisag dool na ta sa mga 50, almost 60 naman siguro na sila. Nga, yamilicious gyapon. Ba? Muna itong gusto. Yapon kayo ba eh? So, ang ano kung tiyan, kung dako, kung di daw ni siya mugamay, akong doghan mo ipadako. Huy. Mukhang mabdus. Para daw medyo mo, Breastfeeding. para medyo mo overtake ba? Mo ano. Ano na. So, dili na siya buto tanahon. Pero you touch. You touch na siya. Breastfeed. Pwede pa man siguro? Makaya pa man siguro? Maglaipo na lang kakos. Pwede naman siguro sa iyana may kalaw. Ako na. Maulam si Ma'am Ling sa iyo. Basta kuhain mo. ang ako lang ipamino sa story no anong delikado gid basta mo ato na pug abroad ba. Correct. Perminti gid nga na ba. Daghan gid masubok ng mga relasyon, ana. Basta kung single pa ka karon, make the most of your time. Mag-abroad ka, trabaho ka dito, pila ka years. Basta kay pag magminyo ka. That's why bitaw tong nami nakatumig Singapore na nami gipuy-an nga friend. So mahal man ginang kanang murag man. So ang tendency mag-uban-uban ng mga Pinoy. Mag-rent og usa ka apartment man o usa ka na share siya og kwarto. Kasi walay mga lingaw. So sila gid everyday burgi ka bahay ni kuya nga. Kamura perminti na diha, di ba? Okay. May latanag puro babae. Okay. Para mag-iuban nga lalaki, ana Correct. kana. Oh, lalimang ka mag-abot mo ng gabi, magkapi-kapi. Agay. Na din shoulder to cry on. Yeah, May problema sa may balay. problema sa balay. Oo. Pani. Normal ginaburag sa it's biology nga pag medyo ikaw sa medyo Correct. depressed ka na kay kuan Yan, nakagimingawan. ay gimiangon na kay gistoryahan di ba pag nay mamino tapos rub din ka sa likod Correct. sa din sa shoulder Correct. tapos ma-feel ninyo yung mga ginhawa Ana. okay uy as of today daog na si Trump na ang bago just like to congratulate Trump Donald Trump. The Donald new Trump. president. congratulations for the Tito Tito Trump. Tito Trump, congratulations for winning again Winning as again. the president of the United States of America. Yeah. You know what I'm saying, baby. Doctor, di ko updated na nilang duha. Di ko updated na nilang duha kung Yeah, kinsa me yun. too. Kisa ba yung medyo ano dire ka ng medyo anti-abortion? Or kan? Kisa sa Si duha? Trump. Si Trump ang anti-abortion? Antay siya or for ano siya? Antay siya. Siya man po ang Okay. ako lang nabawaan, murag dili kay siya ganan og war. Yeah, siya. Kay si Biden man tong murag Ay, Go, go, go. go. So si Mo to nga Trump, nag ha? Russian. Ay, Russia ng asawa ni Kuan? Ni Trump? Oh. So kailangan na tong presidente ang asawa Chinese. Para di na naawayan ng Kuan ba? Share na lang ta. Uy, mo ba nang gibuhat sa Mindanao, di ba? Sa Mindanao, sa una, kanang Lanao del Sur. O Lanao del Sur, Lanao del Norte. O sa Maranding. Lanao del Norte na, no? Lanao del Sur, ang Maranding. O, mo ba naitabo sa Lanao del Norte nga Muslim, grabe ang panag-away. Pero karon nagminyo baya ng kanang di mapuro nga kuan Christian o Muslim. Mo nang nahimong peaceful dahil ng Lanao del Norte. So kailangan magumanlay. So it's about time pa dito mag-away ang South China Sea. Correct. pagminyo mga Chinese. Magminyo og Chinese ang atong sunod na presidente po.
Para share na lang tag blessings. Correct. Inyuha ang facilities. Correct. Kamuntig drill dia sa mga oil. Tagay lami pod og bahin pod sa oil para pod maana. Di ko na ta Republic of China then Philippines division. Why not? Kung maka-better na sa atong mga lifestyle. Republic of Chai-Fi. Chai-Fi. Whether we like it or not, We must dependent like kita sa Chinese. True. Atong mga products, ikag China. Tanan natong mga, mga China. Mga negosyante dagko diri nailahi nga Chinese. Dawato na nato nga kamatuoran mga igala. Namong girintahan din Chinese tag. Maba, dili sa Dimasters. Oh. Imaginan. Pahangyo ataw ni ma'am. 20% discount. So, kung saan na to, kung saan na to na may gala, sa ngalan lagi nga, gamay sa tanga isla, pero kailangan sa kita nga kuan. I don't know, saan na to na. Layo sa atong topic may gala. Gikan sa nagbulag sa 20 years. Joy Andog China. Ato niabot sa si Trump, like, congratulations kay Trump. So, pila dito ka years day si? Pila di sila kayo sa 6 years la? Dili sila 6 years. 4 years sila. Muding dali ra ba? 4 years. Tapos din sila Tapos sila dito. pero makadagan pwede. pa sila otro. Yeah, pwede. Pero katong nga time sa una si Trump wala na nidagan na ito. Pildi Pildi siya. siya. Kay Biden. Napildi siya ni Biden. Yes. Hindi man kukuan sa wala man gud nila gi-approve akong visa mo nang di kay The Peter di ay ka. mo nang di kay ko interesado sa ilang kuan but tama nidagan din siya otro. Tapos karon ikatulo nidagan na pod siya. So daog na siya kay si if that's the case nga dili di siya ganagubat baka mo na ni nga time na wala na gubat mo barato na ang gasolina. Di ba Actually, mo pag Sure. away gid sa Russia o Ukraine, Dito. dili lang Philippines na mas naapektuhan sila dito nga ni taas gyud ni skyrocket gyud ang prices sa tanan. see. So muna ni nga chance mo barato na gyud may gala. Og tana sa panahon ni Trump nga di nakita niya lasol-lasol magkuha tag visa. Yun lang. Yun lang. Nalawa na kuan ay nung ko. Nabilabi mi ato ha. Grabe kung kabalo lang mo sa among gabian. Biyahe Dito sa yun. Biyahe pa mi Davao kay mo apa sa flight. Abot na mag Manila, Borlogs pa. Tapos naskaman pa mi sa motorila nga gamay ra tag 100 ang bayad. Grabe. Mo siguro to konski. Ako siguro sa consul dito nga di sila mga adi. Haggard man yun. Una siya na haggard naman ni. Mga pobre naman, hindi na ni mo balik sa Pilipinas. Manarbaho na ni dito. Taas kay mong kuhan, tapos smiling kayo, wa day gyapon denied. Wala naman lang ko nakapangutan na, why? Lamin jud kay mamutanan mo. Walay why, paana denied. No explanation? No. Sa man eh. So, mura to guys. Dagang salamat ninyo mga gala. Thank you very Samot much. na goal si Joy. Samot na goal si Joy. Nirisi ni mo, Joy. The Masters Cafe, dagang salamat again para sa sunod. And muna na siya, mag-recording rami diriya. Kay listen po dito mi sa among opisina / bodega. Slash studio. Mo lang gasto lang yun. At least lahi ang vibes nato. Okay? Thank you very much. Si Juanito nasa tubangan, Master Poppy, sige lagkaon. Dagang salamat sa inyo pagpahinam. Kung namoy na-miss nga episode, please do follow among Spotify. Kung listener mo na mo sa Spotify, i-PM us para i-shout out na mo. Thank you. Attorney Drew Dalapo Galupo. Thank you very much. Sampay na, babaeng uga. Pero gwapa. Sampay na ang babaeng uga, pero gwapa. Ano na kay tagline si Sam? Dagan na kayo, ma'am. Maluoy mo. Kina si Consiel Bernie Bitok-Bitok. Ingat mo tanan, I love you all. Bye! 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 Bye!